volleyball stars ug Kapuso celebrities mobida sa NCAA Season 98 Volleyball All-Star Games karong Domingo, Abril 23. Human sa malampuson nga heart-stopping NCAA Season 98 Volleyball Tournament, subling mobida ang mga volleyball players sa usad na usab ka-exciting ug star-studded nga All-Star Games karong Domingo sa Phil Oil Eco Oil Center sa San Juan City. Magharong pagbalik sa volleyball court ang top players gikan sa kasamtangan nga roster ug alumni players nga Team Heroes ug Team Saints. Gilangkuban ang Team Heroes sa Emilio Aguinaldo College, Jose Rizal University, Lyceum of the Philippines University, Mapua University ug Arellano University. Ug puyog usab sa Team Saints ang San Sebastian College Recoletos, University of Perpetual Health System Delta, Colegio San Juan de Letran, San Beda University ug De La Salle College of St. Benilde. Makigduwa usab ang GMA Kapuso celebrities. Double feature ang All-Star Games karon tungod sa sunod-sunod nga men's ug women's All-Star Games.